Nakarami na jud tani tungod sa Facebook. Hello mga bro. Salamat din bro nga pasilduhan na may ba at least nakabalo mo nga legit ang amo ang pag-vlog. Masayang ba? Ako na lang gamay na mo sildugot amo lang gikaon sa sige na naman sa mo kanina na Indian. Despedida na po ni Juan. Dudong ni sa yang anak kan. Larga naman yung ba. Larga na yung ba at tuloy sa 1 minute. Ikaw na sabi mo na Salamat ni sa mga followers, viewers sa namo ba para sa ising gabunya nga kuan vlog. Suldo mi kamay. Aw na among kuan. Oh, daraw? Among minaduan sa among pag-vlog. Lagyo in atuan at tubigan ng Central Highway. Tuti kayo ato. Sus manunggal. Sus paita lagi namo. Pero Di ba naabot mo Kyoto ato? abot ni sa kuan Kyoto. Ibalik lang Liwa, Tokyo good. ba? Abot ni Okinawa. Ya. Mandayan jud. Ayan, buto-buto yan. Abot ni to. Ya. Pasalamat din ninyo nga abot ni wa pa mo sa ni wa may nga ron. Salamat kayo. Ikaw kaya sa magsulti kaya. Pilar Bakas Vlog. Salamat sa mga nagtanaw sa among mga video, nag-like, nag-share, nag-comment, nagtanaw. Salamat. Very good. O, ikaw sa may mong last message. Mo na to bro. Mo na to bro. Di pa kay nila. Tapok-tapok ko ba pero mga unsa ni kim mga gusto. Sige mga bro, bye-bye bro ha. Bye-bye, salamat.